pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong buntag, mayong pakiguban na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa itong pagsugod, atong ning sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa itong buhay ni Diyos. Magampo kita. Amahan na mo nga Diyos sa magkagagahon. Diyos nga mao'y nag-amuma sa matag tao. Nga mintuog bidawat kanino. Diyos nga mao'y nag-atiman sa matag-usa nga misalig kanimo. Ikaw nga Diyos nga may nagpakaw, nagpabisti og nagpainom sa mga pulong ug mga mensahe nga among gikinahanglan padayon mo kaming gigiyahan. Salamat o Diyos sa kadaugan, sa imong pagproteksyon, pagbantay, pagpanalipod kanamo. Salamat o Diyos sa tanan nga mga buluhaton nga imong gisalig kanamo, mga butang nga maoy imong gipiyal, nga maoy among gikinahanglan sa mo pag-alagad kanimo wala nimo ihikaw. Salamat o Diyos sa ulay hunong nimong pag-atiman kanamo tanan. Imo kaming gigiyahan aron mahimong masinangkapan, maandam ang among kinabuhi sa pag-atubang uniha kanimo. Mapasalamaton kami niining takna o Dios nga imo na sab kaming giyahan, lig-unon, dasigon sa pagkinabuhi sa imong mga pulo. Imo na usab kaming panalanginan karon sa imong mga pagtulunan. Imo na usab kaming tabangan sa mga mensahe nga maghatag kanamo kadaugan ug magdala namo sa kinabuhing walay katapusan. Bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga sa amo karong panag-uban. Dunay maayo nga kasing-kasing, dunay mamaayo Ginoo nga kinaiya, bisan pa sa pagbati. Thank you so much Lord sa pinasayng pabor nga imong gihatag kanamo karon, nga makakatbon na usab kami sa imong mga pulong, makasabot na usab kami sa imong mga mensahe. Amahan Dios nga makagagahon, i-bless kami. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga magapanalangin ka namo. In Jesus' name. Amen. Oh, amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban, dalaygon ang Dios sa matag usa. Akong gihangyo matag usa sa pag-share sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ang pulong mo gamhanan, nagtulo sa tanan. Mayong buntag, mayong nga pagpaminaw, ilabi na sa ato nga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa ato ang FM Station 101.3. Ilabi na sa ato nga kaigsuonan nga niining mataknaan, nimbangon nakamata na sila og maayo nga pakiguban. Good morning kanatong tanan, last morning. Maayo nga pakiguban ni nung sirapyon kinita. Mayong pakiguban kagahapon nagkaistoryahanay mi naminaw usab di siya sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko pinaagi sa 101.3 FM station diri sa ato ang dapit. Mayong pakiguban ni Brother Moses. Good morning, good morning. Ug mayong buntag sa atong magigsunan nga napuyo sa Sitio Ampak, Sitio Linao ug diri sa Sitio Kalugtugan. Mayong buntag. Mayong buntag o good morning sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagsunod na sa ato nga programa o mihatod ng mga mensahe diri sa ato nga panag-uban. Good morning kaninyong tanan, ang Dios magpanalangin. Kanunin akong idasig matagusa sa pag-share sa ato nga programa aron sa pinasahi nga mga pamaagi mahimong kabahin ta
sa kadasig ug kalig-on sa atong mga kaigsuonan. Ang makatabang gyud aron kita malig-on, maura gyud ang pagpamati ug pagkat-on sa iyang mga pulong. Mga pulong gikan sa Dios nga naghatag og paglaom, naghatag og kadaugan, ug naghatag kini og kasiguruhan sa atong tinguha nga kita makasulod sa wala nay katapusan nga gingharian. Maayong buntag, maayong pagig-uban. Ako nagtuo nga ready na gyud ang tanan sa pagpaminaw ug pagpatalinghog sa mga pulong nga ato karong madunggan. Diha sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 17 hangtod sa 21. May buntag, maayong pakig-uban, no? Ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan diha sa lain-lain nga mga lugar. Ni Sister Rachel, may buntag nimo diha Sister Rachel, si Daryl Hirulaga, may buntag nimo diha Brad. Og good morning sa tanan. Dalaygon ang Dios. Ako daon sa trono mo. Oras sa nga programa alas 5:11 na sa kabuntagon. Medyo nadugay ko sa pagsugod mga igsoon tungod kay dugay sad mi nakahuman-human kagahapon sa trabaho. Diin nataron sa pagpangandam gyud sa pagpurma sa ato ang stage. Alang kini sa ato ang pagpangandam sa ato ang anniversary sa atong programa ug anniversary usab sa tigumanan diin may gibutang sa Ginoo nimong dapit. Ug pagpasalamat usab sa pagkamaayo sa Dios sa mga buluhaton nga ihang giatiman sa ato gayon nga pagpangalagad kaniya. Dili ta maglangan mga kaigsuonan ato oning sugdan ablihan ang pagpamalandong sa pulong sa Dios sa ato karong nga panag-uban. Ako kamong gihangyo sa pag-abli sa Biblia diha sa libro ni Pedro. Ato ning tagaan og pagtagad sa atong panag-uban. Nabago ko ang pulong mo, kinabuhi ko. Ang inyong mga mensahe, kung ang inyong mensahe nga gipaabot din ako rin mataga ag pagtagad kung naapag-oras human sa atong paghisgot sa pulong sa Ginoo. Sa karaning monitoron sa matagkaron og unya. Ako kamong gihangyo sa pag-abli sa inyong Biblia, ablihi diha sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 17 hangtod sa bersikulo 21. Sa 22 ato na sa ning hisgutan sunod na to nga live uniyang gabi. Ato ning dunganan sa pagbasa ang pulong sa Ginoo. Matud dinhi kun gitawag ninyo ang Amahan, ang Dios nga walay pinalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tao sumala sa ilang binuhatan, tahura gayod ninyo siya sa tibok ninyong kinabuhi. Nasayod kamo nga gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili sa masasalpi ug bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero walay buling ug mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan o gipadayag siya niining katapusang mga adlaw. Tungod kaninyo pinaagi kaniya nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw og nagpasidungog kaniya. Busa ang inyong pagtuo og paglaom anaa sa Dios. Dinhi giklaro sa bersikulo 21 ang kasiguruhan nga ang atong paglaom wala sa mga butang, wala sa bahandi, wala sa bulawan. Ang kasiguruhan nga ang atong paglaom mga kigsunan wala sa kalibutan, mao nga nagtuota ni Kristo Jesus.
Pag nagtuo ta ni Hesukristo mga kaigsuonan, ang atong pagtuo nakahatag kinig paglaom diha sa Dios. Mao nay nagpakita nga ang tao nga naay paglaom sa Dios katong mga taong nagtuo sa Dios. Pinaagi kaniya nagtuo kamo nga maoy nagbanhaw og nagpasidungog kaniya, busa ang inyong pagtuo og paglaom anaa sa Dios. Ang tao nga nagtuo sa Dios mga kaigsuonan, nagsunod sa pulong sa Dios. Dili gyud na nato matugutan nga kita malimbungan. Ang tinuod gyud nga nagtuo sa Dios, nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang tao nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios, nagkat-on niini. Ang tinuod nga tao nga dunay pagtuo, dunay panahon sa pulong sa Ginoo. Sama sa ato ang gihimo sa matag adlaw, mao ang pagbasa o pagtuon o pagpamalandong o pagkat-on sa mga mensahe sa Dios nga naas bala ang kasulatan. Mao nay buhing ebidensya nga 100% nga ang atong kinabuhi dunay paglaom. Dili ta angay mabalaka tungod kay dunay mensahe nga naangkon og nakatunan, og kining maong mensahe maghatag kinig kinabuhi, maghatag kanato kinig kusog og kadasig sa pagpadayon sa pagpaabot sa atong Ginoong Hesus. Lamang dunay mga pasidaan ang Dios para dili ta mapukan sa ato ang pagtuo ug paglaom sa Dios. Usas mga gipasidaan sa Ginoo diha sa Biblia nga kinahanglan nato nga ma-apply sa atong pagpuyo sa kalibutan. Likayan nato ang mga taong dautan ni pagpatalinghog sa mga pulong gikan kanila. Likayan nato ang mga taong dautan unsaon aron makalikay ta sa mga taong dautan. Kinahanglan masayod ta sa kamatuoran. Kay dili man gud ta makailag dautan kung dili ta masayod sa kamatuoran. Even gani ang ato ang binuhatan kaniadto nagtuo ta nga murag sakto. Pero sa diha nga nakakaton ta sa pulong sa Dios, ang atong mga binuhatan kaniadto ato nang gikaulaw karon. Tungod kay diha nato nadiskubrihan nga diha sa balaang kasulatan daghang mga hiwi ug bati nga atong nahimo kaniadto. Mahinungdan nga ang tao nga naay panahon sa pulong sa Dios, mahimong matarong ang iyang kinabuhi. Ang pulong matarong mga kigsunan na napakita na sinsakto nga relasyon diha sa pagpuyo diha sa iyang Pinoy-anan. Ang bana gyud sa siyang asawa. Ang asawa gyud sa siyang bana. Buti pasabot dili kabit, buti pasabot legal. Mao nay gipakita sa Dios atong kinabuhi nga ang tao mahimong matarong lamang. Mahimo siyang mahinlo. Mao na nga sa unahan mga kaigsunan dire sa 22 nga karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-ano ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo paghigugma ay kamo sa kinising-kasing kayo. Ang tinuod, wala ta kakat-on sa paghigugma sa atong isig tao labi na gyud sa Ginoo kung wala pa ta makadungog sa pulong sa Ginoo. Kung wala pa ta masayod sa kamatuoran. Mao hinungdan nga dili nato kalimtan nga usas mga ilhanan nga kita gipanalanginan sa Dios, nakadungog ta kanunay sa pulong sa Dios. Bless kayo ta nga gidasig ta ug nadasig gyud ta sa pagpaminaw sa mga pulong nga nas Biblia. Tong hinumduman, ang tao nga naay panahon sa pulong sa Dios, dunay kasiguruhan. So diha giklaro mga kaigsuonan nga kita nga nagtuo sa Dios, doon nagyoy paglaom. O dapat ang atong pagtuo paglaom dili sa mga butang, kundi sa mga mensahe sa Dios nga naas bala nga kasulatan. Diha sa bersikulo 18 ug 19 mga kaigsuonan, mato dinhi na side kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulungalangan, dili butanga, kawad-an og bili. Sama sa salapi ug bulawan.
giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling ug mansa. Dito nagsugod ang dakong kaluwasan sa sakripisyo sa atong Ginoo. Sa mga pag-antos ni Jesus, nag-antos siya aron ikaw ug ako makalingkawas gikan sa sala. Og nagtudlo ang Dios mga kaigsunan kung unsaon pagpabilin diha sa kaluwasan. Kumbaga, unsaon aron ang tao magpuyo diha sa kaluwasan. Kinahanglan mutuo siya. Kinahanglan magpabilin siya nga mintuo ug mutuo ni Jesus Christ. Ang tao nga nakabaton og kaluwasan, gisaysay gyud sa balang kasulatan nga pinaagi sa pagtuo. Pagtuo kang Kristo Jesus. Og ang makapaguba sa tao gikan sa kaluwasan mao ang pagtuo sa mga pagtulun-an nga dili gikan ni Kristo. Kung ang tao nagtuo ni Kristo, the same time nagtuo pod sa mga pagtulun-an nga dili gikan ni Kristo, dili usab na dawaton sa Dios. Itong hinumduman, ang Dios abubhuan. Dili siya malipay kung nagtuo ang tao. Kaniya nagbuhat sa mga buhat nga ikalipay niya at the same time nagbuhat pod sa dili maayo. Nagbuhat pod sa mga pagtulun-an nga ikasuko sa Ginoo. Mao hinungdan diha pa lang sa Santiago mga kaigsunan, before ang unang Pedro o libro ni Pedro, nagpasidaan na ang Dios mga kaigsunan nga dili maayo nga ibin gani sa itong pinulungan mugawas ang mga pagdaig, mugawas ang mga pagpasalamat, o niya mugawas usab ang tunglo, mugawas usab ang pagpangdaot, pagpatay. Mga igsuon, dili gay na dawaton sa Dios. Mao hinungdan ikaw ug ako kanunay gi pahinumduman nga kinahanglan magpabilin ta diha sa mga pagtulun-an lamang sa Biblia. Dili sa mga pagtulun-an nga wala na sa Biblia. Kay ang tao mga kaigsuonan nga mutuo ni Jesus Christ, musunod ug magkinabuhi sa pulong sa Ginoo, o niya musunod di ay pod sa mga pagtulun-an nga dili gitudlo sa Ginoo, dili gyud na dawaton sa Dios. Dili gyud na ikalipay sa Dios. Kinahanglan nga sa atong pagpangalagad karon sa Ginoo, wala tay laing gidawat nga mga pagtulunan gawas lamang sa mga pagtulunan nga naa sa balahang kasulatan. Kay ang mga pagtulunan nga naa sa balahang kasulatan dili na kinahanglan dugangan. Dili pod kinahanglan kuhaan. Gapisidaan ang Dios nga kung ang tao mokuha sa mga pagtulunan o mga mensahe nga nas balahang kasulatan, siya pagasilutan. Mausab ang mahitabo sa mga tao nga mudugang niini. Mahinungdan ikaw ug ako, kung tinuod ta nga nagtuos Ginoo, dapat wala tay laing gidawat nga mga pagtulunan kundi ang pagtulunan ni Kristo. Mga pagtulunan nga ato og yung makaplagan sa balahang kasulatan. Atong hinumduman nga ang tanan nga nakadawat og kaluwasan kinahanglan magpabilin sa mga pagtulunan ni Kristo. Aron magpabilin ta diha sa pagtulunan ni Kristo, dili nato wadon ang pagpamalandong kanunay, ang pagkat-on kanunay, pag hinumdum kanunay sa mga mensahe. Aron mahinumduman nato ang mga mensahe sa Dios, insakto kayo ang ato ang gihimo nga pagtagad niini. Insakto kaayo ug maayo ang ato ang gihimo nga pagtagad sa mga mensahe sa Dios. Sa matag adlaw, diin mihatag tag mga panahon sa pagpamati o pagkat-on o pagbasa niini. Kaysa ato paghimo niini, daghan ka itang mga makatunan. Ug dunay tay mga mahinumduman nga mga pulong nga kaniadto ato nang nadunggan. Ug atong nakatunan apan dunay mga pagtulunan sa Dios nga kaniadto ato na nakatunan apan wala ni ato matuman.
Pero samtang kita magpabilin sa pagkaton o pagpabilin sa paghatag panahon sa pulong sa Dios, kita sa Dios tabangan. Nga kaniadto wala nato mahimo apan karon ato nang nakatunan ug nahimo sa atong pagpangalagad karon sa Dios nga atong gilangar. Usas ato ang nakatunan ang pagpuyo nga balaan. Kinahanglan magpuyo gitang balaan. Kay dili kwarta, dili salapi bulawan ang gibayad nga nung ikaw ug ako nakabaton og kaluwasan, kundili ang mga sakripisyo ni Jesus, ang dugo ni Jesus, ang bililhong dugo matud pa dinhi nga iyang gihalad aron ikaw ug ako makalingkawas gikan sa kamatayon, makalingkawas gikan sa kalaglagan. Ang dasig sa Dios mga kaigsuonan aron do natay kasiguruhan diin ang atong pagtuo paglaom dili mahimong makawang. Kinahanglan magpabilin ta ni Kristo. Si Jesus mismo miingon, wala mo'y mahimo kung wala ako. Kinahanglan magpabilin ta. Ang tao nga dili magpabilin dunay mga ilhanan nga gipakita ni Jesus diha sa balaang kasulatan. Og ang tao sad nga nagpabilin kang Kristo, iya pod gipakita ang mga ilhanan. Dapat nasayod ta sa mga ilhanan nga gisaysay ni Ginoong Hesukristo nga iyang gibilin sa balaang kasulatan. Og ato karong hinumduman ang mga ilhanan sa mga taong tinuod nga nakabaton og kaluwasan nga diin nagpabilin diha kang Kristo lamang. Ang tao nga nagpabilin kang Kristo matud pa sa saysay ni Jesus namunga og mga maayong bunga. Og ang tao nga namunga gipakita nga giamuma sa Dios, giatiman sa Dios. Damorta nga mamunga, damortang atimanon sa Ginoo. Dinhigi klaro mga kaigsuonan ang kasiguruhan sa tao nga giatiman sa Dios katong mga taong dunay maayong bunga. Apan katong mga taong walay maayong bunga, pulungan. No, dili lang kay pulungan, putlon. Matud pa ni Jesus, ang sanga nga dili mamunga, putlon. Ibulag siya sa punuan, o katong sanga ilabay, o andam nato siya nga pagasunugon. Mahinungdan, ikaw ug ako, kinahanglan magpabili ni Kristo. Apan sa unsang paagi, nga magpabilin ta diha kang Kristo aron dili mahimong kawang ang sakripisyo sa atong Ginoo ug ang bililhong dugo ni Jesus sa atong kinabuhi. Unsaon pagpabilin? Pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Kristo. Unsay makatabang nato aron magpabilin ta? Aron makasiguro ta nga nagpabilin ta sa pagtulunan ni Jesus Christ. Ang makatabang nato, usa sa mga makatabang nato, ang tinuod nga mga wali. Ang tinuod nga mga pagsangyaw sa mayong balita. Dili lang ang imong simbahan, dili lang ang simbahan sa nagkalay mga lugar ang makatabang nimo, nako, natong tanan. Kundi ang tinuod nga mensahe, ang tinuod nga pagwali sa pulong sa Dios. Ikaw ug ako gitudloan ta sa pag-ila sa tinuod nga mga wali, sa tinuod nga mga mensahe. Dapat nasayod ta niana. Dili ta na mga wali nga giwali mga kaigsuonan sa atong panahon karon diha sa nagalaing mga lugar, dapit ibin sa social media, mga mensahe sa Dios. Dunay mga wali nga ibin sa atong panahon karon dili na mensahe sa Dios kundi mensahe na sa simbahan. Ang mensahe sa ilan ng simbahan mao'y giwali. Kung dili na boy makahatag og asyuran aron ikaw ug ako makasulod sa bag-ong langit, bag-ong yuta nga mao ang walay katapusan nga dapit. Mo nang magbantay ta og nagpasidaan gani ang mga apostoles sama ni Apostol Pedro, pagmabinan tayo, pagmagmaigmaton. Kay ang mga pagtulunan ni Satanas, ni mga mensahe ni Satanas, wala lamang nagapamuhat sa gawa sa simbahan, kundi ang uban na anam mismo sud sa simbahan. Munang matagkaron og unya, dili nato wad-on ang pag-eksamin sa tong kaugalingon o pag-eksamin sa mga pagtulunan bisan gani sa sud sa simbahan. Unsaon aron makasiguro ta nga ang mga pagtulunan
gikan sa Dios? Samtang maminaw tas bala ang kasulatan, or samtang maminaw tas mga mensahe nga giwali sa mga magwawali, ayaw ibulag ang Biblia. Ayaw gayod ilayo ang Biblia sa imong ginabuhi. Kung naa kay gipatalinghogan, dapat nagtan-aw pod usab ka sa bala ang kasulatan. Diha sa bersikulo 17 mga kaigsunan, dinhi giklaro nga tinuod ang Dios ang iyang paghukom dili pinaagi sa pagtuo. Dili gyud pinaagi sa pagtuo. Ang hukom sa Dios, inighukom niya sa tao, inighukom niya nimo, inighukom niya nako, inighukom niya natong tanan. Dili ipasikad sa atong pagtuo, kundi sa atong mga binuhatan. Kay ang atong tagsa-tagsa kabinuhatan maunay tinuod ug buhing ebidensya kung unsa gyud ang atong pagtuo. Kung unsa ang naa nimo nga pagtuo. Buhi ba na nga pagtuo? Patay ba na nga pagtuo? Or pagtuo ba na nga gikas demonyo? Kay bisan gani ang demonyo nagtuo Ginoo. Nagkurog pa, matud pa ni Apostol Santiago. Pero wala sila mosunod sa mga pagtulunan ni pagkinabuhi sa mga pamaagi ni Kristo. Daghang mga tao nga nagtuog Dios, mingdawat ni Jesus, pero sukwahay ang ilang binuhatan sa gusto sa Dios. Kinahanglan sa atong pagtuo, dili ikasuko sa Dios ang atong mga nahimo. Kundi kung naatay pagtuo, dapat ikalipay sa Dios ang atong pinulungan. Ang ato ang binuhatan, ang atong mga batasan, dapat ikalipay sa Dios. Kay kung ikalipay kini sa Dios, ang atong pagtuo dunay bunga. Ang tao nga dunay bunga, ampingan sa Dios at imanon sa Dios. Matud pa ni Ginoong Hesus, pagapulungan kanunay. Ang mensahe nga nag-ingon nga pagapulungan, disiplinahon kanunay. Bulahan kayo ang tao nga dunay pagdisiplina kay sa taong gipasagdan ra. Kay ang taong gipasagdan, mga tao nga way pagtuo sa mga pulong sa Dios nga atong gilagaran. Dunay mga taong nagtuo pero wala magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Ingon din sa 17 mga kaigsuonan, kung gitawag ninyo ang Amahan, ang Dios nga walay pinalabi sa iyang paghukom, sa tanang mga tao sumala sa ilang binuhatan, tahura gayud ninyo siya sa tibok ninyong kinabuhi. Kung mingtuo ta sa gisugilon sa Dios o sa mga apostoles ni sa atong Ginoong Hesukristo o sa mga propeta nga ang paagi sa paghukom sa Dios dili pinaagi sa pagtuo kun dili pinaagi sa buhat. Like example, kanos aba giila sa Dios si Abraham nga matarong? Katuba nga siya mintuo? Sa diha ba nga mituo si Abraham? Giila siya sa Dios nga matarong? Sa diha nga si Abraham mga kaigsuonan nga mintuman, mimbuhat, mimintuman, mibuhat sa pinakalisod nga mga pagtulunan, pinakalisod nga mga sugo. Lisod kayo mga kaigsuonan kung atong tan-awon lang ang unang sugo sa Dios ngadto kang Abraham. Ang unang sugo sa Dios ngadto kang Abraham mabakita diha sa libro sa Genesis kapitulo 12. Ngayon ang Dios nga, Abraham, diay imong pamilya, diay ang imong nasod, lakaw ngadtos dapit nga akong itudlo nimo. Itudlo. Ato ko nang basahon mga kaigsuonan.
Genesis Kapitulo 12. Ablihin yung Biblia para magdungan ta sa pagbasa niini. Genesis Kapitulo 12, versikulo 1. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyae mong nasod, og ang imong mga parente, og ang balay sa imong amahan, og lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Dili na sayon ang pagbiya sa nasod, ang pagbiya sa mga parente, ang pagbiya sa balay sa or sa Pinoy-anan nga diin ka nagdako, diin ka nahimugso, diin ka giatiman, diin ka giamuma. Lisod kaayo na nga makaingon tang dawaton sa tao. Kay kung maghisgot tag nasod, komportable ta kaysa ubang nasod. Maghisgot ta sa ato ang mga parente, kailata kaysa ubang mga tao nga diin ta dadon. Mas komportable ta kay nakailata. Labi na gyud kung maghisgot na pamilya or balay sa ginikanan. Mas swito o mas kabalota unsay kahimtang diha sa ato ang Pinoy-anan. Kaysa dadon ta sa dapit nga wala gani ta masayod. Pero tungod kay sugo man sa Dios, mituman si Abraham. Usa sa pinakalisod bugat kaayo nga desisyon, nga lisod kaayo nga timbang-timbangon natong mga tao, katong pagsulay sa Dios kang Abraham. Nga sa dihang gisulayan sa Dios si Abraham, wala gayod mo balibad si Abraham. Ni mo reklamo, ni na pagka-insakto. Kumbaga ang tao manggod, murag insakto siya. Doon ay mga panahon nga suguon niya ang tao, labi na bugat, moingon din ang tao, dako ra kay na Lord, dili kay na nako kaya. Siguro kung suguon ta sa Ginoo mga kaigsuonan, unya maghisgot ka ni kwarta, maghisgot na ka ni kabdangan, lisod kay na. Og diha mailhan kon ang atong pagtuo wala bas kalibutan. Sa diha nga si Abraham mga kaigsuonan, gisugo sa Dios nga ihalad ang imong bugtong anak katong imong gimahal pag-ayo. Kanang pulong nga gimahal pag-ayo nagpakita na nga maoy gikuhaan og kusog, kadasig. Nahimong siya ang nakapadasig, naka-inspired ni Abraham, ang iyang anak. Pero sa dihang gipangayo sa Dios, wala ihikaw ni Abraham. O sa atong pagpangalaga dunay pangayoon ang Dios. Like example sa akong kinabuhi, dumala kog simbahan 2010. Nana ko'y cancer 2011. Pagka 2010, nagdala na kog simbahan. O niya, at the same time, nagtrabaho. Pagka 2011, nagkanser. O niya, nagdumalag simbahan. Pero naagya po'y trabaho. Sa dihang giingnan ko sa Ginoo, biyayang mong trabaho. Kinahanglan mo puyo ka sa simbahan. O katong panahon na, trabaho gyud nga akong gikinahanglan. Aduna income. Kay atong panahon na doon ako'y maintenance. Nga dili kaya kung wa ko'y trabaho. Kay ako maintenance ato, na ay twice a week check up or usahay once a week check up
o niya taga check up 500, o niya dunay tulo ka klaseng bitamina nga tag 100 ang usa. So tag 300 ang adlaw sa bitamina lang daan para sa bukog, atay, apdo para sa akong lawas. Ya, doon na pagyoy tambal ato para sa cancer. Tag 1,200. Thank you so much. Salamat po ko sa Ginoo ato nga giprovidean ko sa Ginoo ato pinaagi sa Charity Foundation. Pero kinahanglan gyud kong mo trabaho para makasustener ko sa pagpatsikap. Pero sa dihang giingnan ko sa Ginoo, undang sa imong trabaho og puyo sa simbahan. Wala ko mabalaka. Tanan, unong tanan. Siguro sa atong pagkinabuhi dunay pangayoon ng Dios. Aron sukdon ta. Diha sa pagpanahon nga mangayo ang Dios, or sa dihang gisulayan ta sa Dios, diha ta gantihan sa Dios kon ang atong pagtuo ug pagsalig tua bagyod tanan sa Dios. Kay diha man matugkad, diha man masayran nga tua gyud sa Ginoo tanan atong pagtuo pagsalig. Sa panahon nga wala tay gikabalak-an, gikawilihan ang mga butang. Usa sa sulay sa Dios sa among kinabuhi, ako ug sa akong asawa katong nahalinan mig baboy nga niabot og 18K. Niya giingnan ko sa Ginoo nga ipalit na giyuta aron tukuran og simbahan dito sa Tarco. Unya maong dapit akong nakita nga dili gyud ako'y mo dumala. Ipadumala sa Dios og lain. Unya salamat sa Ginoo ang nagdumala karon, mausab ang ako ang gitudluan nga kaniadto nga karon maupod ang akong kauban sa pagtukod og balay alampuanan. Si Pastor Erwin mao'y nagdumala sa mong simbahan. Ug kalipay nako nga nagmauswagon og nagpabilin nga kinilig-on sa pagtulunan sa belang kasulatan. So atong panahon na grabe ka bugat tungod kay naamis panginhanglanon. Atong panahon na wala kay magani makapas ang asawa. Ihilak siya tungod kay wala pa gyud niya maapsi. O niya gisulayan gyud mi ato. Ang ako asawa miingon nga lisod kaayo makapangasawag pastor. Naay kwarta dili ta ka gamit kay atong panahon na naay ginansya, ang ginansya amo untang matud pa niya nangandoy di siya nga makasuroy unta na migmol or makapakaon siya sa among mga anak og bisan sa Jollibee o kaha amang inasal atong panahon na. Pero kay giingnan ko sa Ginoo nga kinahanglan ihalad ni, ipalit ni og yuta para tukuran og simbahan. Hilak siya. Pero ako siyang giingnan, ligo na ang imong pagsalig sa Ginoo. Ang tinuod nga pagtuo, sulayan. Siguro sa imong kinabuhi, gisulayan ka. Dunay mga panahon nga gisukod o gisulayan ang imong pagsalig o pagtuo sa Dios. Diha sa mga pagsulay, dunay time nga dunay mga dapit nga diin pangayoon sa Ginoo. Pero dili ta dapat mabalaka. Kay sa panahon nga unsay gipangayo sa Ginoo, kanang gipabati sa Ginoo bitaw sa tong kasing-kasing. Nang gidasig ka sa paghalad, gidasig ka sa pagtabang, gidasig ka sa pag-abang. Usa na sa time nga nagpakita nga ang Dios nag-andam og panalangin. Pinasahing pabor. Panalangin nga dili nimo makit-an sa kalibutan. Panalangin nga dili nimo makaplagan sa mga pamaagi sa kalibutan. Itong hinumduman, ang Biblia ng sulti, pinaagi ni Haring Solomon. Dili makalabaw ang kakugi kaysa panalangin sa Dios. Kinsa man sad ang taong panalanginan sa Dios,
katong mga taong gisulayan sa Dios. Pag gisulayan ganita sa Dios, ang buot ipasabot ana, doon na say maayong plano sa atong ginabuhi. Kay dili man ta sulayan kung walay giandam ang Dios. Hinumduman nato nga si Jesus miingon, kung kapiyalan kas gamay, piyalan kas daghan. Kung kapiyalan kas gamay, kapiyalan kas dako. Kanus amang kamat masuwayan. Kanus amang ka makit-an nga kasaligan o kapiyalan kas dako. Kung walay pagsulay na moabot sa imong kinabuhi. Kung dunay pagsulay sa imong kinabuhi, bless kayo ka. Ang pulong pagsulay mga kaigsunan dili na pagpakita nga dili lang kay kalisod, balatian, mga trahedya ug uban pa. Ang pagsulay kasagaran nga magdalag panalangin. Kana bitawng dunay pangayoon ang Dios. Ang gisaad sa Dios kang Abraham, before siya gisaaran, gisugo siya. Gisugo siya nga biya sa imong nasod, biya sa imuhang ginikanan, biya sa balay sa imuhang amahan. O niya, miabot dayon ang saad, panalanginan ti ka, mahimong bantugan ang imong ngalan, ug makabaton kag daghan kaayog mga kaliwat. Tan-awa ang mga bituon sa kalangitan, inana kadaghan ang imong mga kaliwat. Sa dihang girilis na sa Dios ang panalangin, wala ni ipiyal sa Ginoo kung wala pasulay si Abraham. Gisulayan sa Dios si Abraham kung tinud-anay ba siyang mutuog mutuman. Inani ni siya, usa sa mga gipakita sa Dios nga kapiyalanta, kana bitang sulayanta sa pinaka-importante sa atong ginabuhi. Kasagaran pinaka-importante sa kinabuhi sa tao, kwarta. Doon na say mga kinaiya sa tao nga ang importante pamilya. Bahalag walay kwarta basta kay magkahiusar ang pamilya. Doon na po yung mga importante sa tao nga ang iyahang pinaka-importante dili kwarta, dili pamilya, kundi dili ang iyang kaugalingon. Doon na po yung mga tao nga ang importante niya relasyon sa Dios. Og kanang tanan nakit-an sa Dios. Ikaw ug ako gimonitor tas Ginoo. Nakit-an ta sa Dios kung unsa ang ato ang kanang importante sa kinabuhi. Unya, ikaw mismo, ako mismo, kita mismo nakakita kung unsay importante na to. Timan kung unsa gani ang atong importante sa atong kinabuhi, tuan nato nahatag ang atong kasing-kasing. Tuan nato nahatag ang atong kinabuhi, atong kaugalingon. Pero timan nga sa paghatag nato niini, sa pagbuhat nato, sa paghatag nato sa tanan nga naa nato, hukman ta. Unya, ang hukom sa Dios dili ipasikad sa atong pagtuo, kun dili ipasikad sa atong mga binuhatan. Mga bersikulo nga nagpakita nga ang hukom sa Dios gipasikad mga kaigsunan sa pagtuo, sa mga binuhatan. Mao ni ato ang hisgutan mga kaigsunan nga mga hukom sa Dios gipasikad sa binuhatan. Bersikulo kapitulo 2 Korinto kapitulo 5. Mao ni mga bersikulo nga nagpakita nga hukman ang tao, ang Dios mohukom sa tao, dili pinaagi sa pagtuo kundi dili pinaagi sa mga buhat. 2 Korinto 5 bersikulo 10.
Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyahang nabuhat maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Yatong hinumduman si Jesus nagsangyaw og ang iyang mga mensahe gisulat ni Apostol Juan diha sa Juan kapitulo 5 versikulo 29. Kung asa paingon ang mga tao nga daotag binuhatan, asa sad paingon ang mga tao maayog binuhatan. Juan kapitulo 5 versikulo 29. Ingon din og manggula sila sa ilahang lubong, katong maayog binuhatan mabanhaw og mabuhi sa dayon, og katong daotag binuhatan mabanhaw apan silutan. Mao bitaw nang kita mga Kristohanon, kitang nagtuo sa Dios. Giampingan ta sa Dios. Giunsa niya pag-amping? Gitudluan ta kanunay sa pagbuhat og maayo. Ang problema lang, dunay mga simbahan nga dili na importante ang pagbuhat og maayo. Kay ang importante luwas na gyud pinaagis pagtuo. Pero sa Biblia, ang pinaka-importante ang atong binuhatan kay maunay musulti kung unsa ang tinuod o kinsa ang atong tinuod nga gituhan. Kay ang ato mang binuhatan maumay musaksi sa atong pagtuo. Maumay musugilon ang atong binuhatan kung unsang klase ang atong pagtuo. Bisan kun ang tao nagtuong nagsimba pas Ginoo pero bati ganig binuhatan, asa man uni sa paingon. Bisan ikaw mga kaisuonan kung imo lang timbang-timbangon, pamalandong guni. Mga wali sa ubang mga tao. Pagtuo ra gyud makaluwas. Insakto man na. Kay ang tinuod nga pagtuo mubuhat sa pulong sa Dios. Pero wala itago sa Dios nga dunay mga taong nagtuo og nagsampit og Ginoo maimperno. Kay ngano man nagbuhat rampog dautan. Manang sa tong pagpuyos kalibutan. Dili nato kumpiyansa, dili nato ikumpiyansa atong kaugalingon sa doktrina simbahan o sa mga wali nga wala manukad sa balang kasulatan. Kay dili na mo'y makatag kasiguruhan. Kumpiyansa lamang nato ang atong kinabuhi sa kaluwasan. Sa diha nga ang atong pagtuo mingsubay sa mga pagtulunan o kabubuton sa Dios nga atong gilagaran. Atong hinumduman nga ikaw ug ako tagsa-tagsa ang moatubang. Dili by group, dili by church. Kanang imong simbahan diha dili mo hukman sa Dios by church. Okay, kanang inyong simbahan kamo diha tanan hukman mo sa Ginoo. Even ang mga simbahan sa Biblia like Thyatira, Pergamo, Laodicea, Philadelphia, Epeso, Sardis, dunay mga gipakita nga mga mensahe nga dunay mga simbahan nga naay mga sakop nga nagtuman gyud sa mga sugo sa Dios. Pero doon na po'y mga sakop nga wala gyud mo tuman sa sugo sa Dios. Nya atong hinumduman si Jesus mismo miingon, even sa Kristohanong katilingban, 50% ang maluwas makasulod sa gingharian sa Dios nga way katapusan. Doon na po'y 50% nga malaglat. Ikaw ug ako gisuginlan ta aron masayod ta og mahigmata. Aron sa ingon magseryoso ta sa pagpangalagad sa Dios. Usa sa mga kana bitang nakatabang nato kana nakadungog ta karon nga ang hukom sa Dios dili pinaagi sa pagtuo kun dili pinaagi sa atong mga buhat. Ang giingon ni Jesus
dili tanang magtawag ka nako Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Kay dunay mga taong nagtuo, dautan gyapon binuhatan. Hakog gyapon og batasan. Kana bitong dalo. Ang dalo nga batasan mga kaigsunan, kung maghisgot kanig pag inamutay, pag tinabangay, pag inambagay, magnegatibo dayon ang una-una. Nya kabalo ba mo kung ang tao magnegatibo? Naadayon na siya pagduha-duha. Unsa may gipakita sa tao nga naay pagduha-duha? Walay mahimo, walay mabuhat. Karon kung ang tao nga nagtuo wala say nabuhat, gantihan day sa Dios tungod sa iyang pagtuo lamang? Dili. Atong hinumduman, ang tao hukman sa Dios, gantihan sa Dios. Sumala siyang mga buhat. Sa Roma Kapitulo 2, versikulo 6, sunod nga mga libro diha sa Biblia mga kaigsuonan. Roma Kapitulo 2, ang isgutan ko dinhi hukom sa Dios. Versikulo 6, kay hukman sa Dios ang matagtao sumala sa iyang mga buhat. Alang ni adtong mga tao nga nagpadayon sa pagbuhat og maayo, nagtinguha sa himaya, sa kadungganan o sa kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot ngadto sa mga tao nga naghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon og nagsalikway sa kamatuoran og nagbuhat sa dautan. Sakiton, paantuson ang tanan nga nagbuhat og dautan. Una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Apan hatagan sa Dios og himaya, dungog ug kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo. Una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo, kay walay pinalabi ang Dios. Mao na nga hukman ang tao. I-share guni sa imong mga kaila, labi na sa imong isig ka magtotoo na nagbisyo ra. I-share na. Og i-share po ni sa imong mga kaila o sa imong isig ka magtotoo nga nagtinarong kay naghatag ni kanilag paglaom. Naghatag nato nig paglaom og kasiguruhan nga ikaw ug ako sa takna nga si Kristo mobalik sa kalibutan, kita dadon sa iyang gingharian. Amen? Dadon ta sa iyang gingharian. Usa sa makatabang gyud nato mga kaigsunan aron ang atong pagtuo maalain sa pulong sa Ginoo, kana mangwali nga insakto. Dili kay wali sa simbahan. Kay ang wali sa simbahan nagdipinsa kanunay sa ilang karatula. Kanunay nang nagdaig sa ilang simbahan. So diha giklaro mga kaigsuonan, ayaw ninyo kalimti ang ikaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 10, Roma Kapitulo 2 versikulo 6 hangtod sa una. Ikatulong bersikulo mga kaigsuonan nga nagpakita nga ang hukom sa Dios dili subay sa pagtuo kundi sa binuhatan. Sa katapusang libro Kapitulo 20, Revelation or Gipadayag 12, Kapitulo 20, versikulo 12. Og nakita ko ang mga patay inila og dili inila nga nagbarog atubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro og may lain pagayong libro. Gibukhad nga maong libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa libro. Subot ipasabot dunay libro alang sa mga ngalan sa tao, doon na po'y libro alang sa mga nahimo sa tao. Mga libros, mga binuhatan. Arita sa wali ni Jesus mga kaigsuonan sa Mateo. Kuha gyapon yung Biblia, ablihi sa Mateo Kapitulo 16. Mateo Kapitulo 16, versikulo 27. Nag-ingon din kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel
ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. So diha giklaro mga kaigsunan, ang tao hukman sumala siyang binuhatan. Mao bitaw nang ang tao nga giluwas sa Dios sa dihang mintuo siya, tudluan gyud sa mga pulong nga nas Biblia. Kay ang mga pulong nga nas Biblia mauray makatabang sa tao aron matarong ang ato ang buhat atubangan sa Ginoo. Kay mao man ay katuyuan nga nung kinahanglan tang magkat-on og walihan sa pulong sa Ginoo nga nas balang kasulatan. Kay ang balaang kasulatan matud pa sa sulti ni Pope Pablo, gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. Mapuslanon kini alang sa pagbadlong, pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagtudlo unsaon pagkinabuhi matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios, masangkap, maandam alang sa tanang maayong buhat. Ang makapasangkap ug ang makapaandam nato aron makabuhat tag maayo atubangan sa Dios, ang Biblia ra. Mauna nga kinahanglan ang simbahan, ang iwali sa simbahan Biblia. Pangutana sa inyong simbahan, mga pulong ug mga mensahe o pagtulunan ba nga makaplagan sa Biblia? Daghan kay mga simbahan nga giukihan ra ng kabit-kabit kay pagtuoray makaluwas. Daghang mga magwawali nga ang ilarang simbahan mao'y maluwas. Daghang mga simbahan nga nagwali, ang ilarang simbahan may malangit. Naay mga simbahan gani nga ang nagdala nagkabit-kabit. Naay simbahan ang nagdala nangabit. Nagpuyo-puyo kay ukira, kay ang pagtuo, kay ang kaluwasan nagdepende sa pagtuo. Kumusta inyong simbahan? Kumusta inyong simbahan? Kung maubanay nakatabang ninyo, maubanay nakatudlo sa insakto nga pagpangalagad sa Ginoo. Akong ipasalamatan ng Dios na dunay mga tao nga may piabot og mga mensahe mismo sa akong account. Naghatod sila mga mensahe diri sa ako ang atong programa sa ato yung messenger. Sila nagchat sa pastor na ako'y simbahan, dugay na kong nagsimba, pero diri ko sa imong programa, sa pulong mo kinabuhi ko nahigmata. Naingon dayon siya nga, tabangan tas Ginoo. Unya doon na siya kasing-kasing nga pag-abag sa buluhaton. Mahinungdan nga natukod ang balay alampuanan tungod dunay mga kasing-kasing sa atong mga kaigsuonan. Nga ang kasing-kasing walay laing ipataas, walay laing ipasidunggan, kundi ang Dios lamang. Muna nga nakatukod tag simbahan, dili na tungod nako, kundili tungod na sa pulong sa Dios, tungod sa mensahe sa Dios. Kay kinsa manggod ko nga motukod og simbahan, wala ko'y propesyon, wala ko'y trabaho nga igong ikatukod anang simbahana. Kanang tanan gikan sa Dios ug para lamang sa Dios. Munang akong giampingan kay para sa Dios. Akong giampingan. Masubo ug masakitan ko kung dili nako kini mampingan. Dalaygon ang Dios nga nagtagbo sa tanan. Matag karon og unya nga naay isugo ang Dios sa akong kinabuhi ug sa among kinabuhi. Makit-an ako ang pag-uban sa Dios.
sa pagtukod namo sa simbahan sa Tarcom, sa Pardo, sa South Hills, ibin sa ubang lugar, sa pag-adtog mga dapit, ako nakita nga nag-uban ang Dios. Lamang matag karon og unya dunay mga pagsulay. Dunay mga hagit. Dunay mga pagsulay mga kaigsuonan. Pero kanang tanan dili na siya bag-o. Kay ang tanan nga tinuod nga nangalagad sa Dios pagkasulayan. Pero timan-an nato, ibutang nato sa atong kasing-kasing nga ang tinuod nga tao nga nangalagad sa Dios makalaban gayud og mga pagsulay. Walay tao nga wala makalabang sa pagsulay kung tinuod gyud siyang nangalagad sa Dios. Like ni Job. Si Job mga kaigsuonan, gisulayan siya sa Dios. Sa dihang nagmatinud-anon siya sa Dios. Nagmatinumanon siya sa Dios. Nawad-an siya sa mga kabtangan, nawad-an sa pamilya, nawad-an siya sa mga barkada. Pero ang Dios mga kaigsuonan, nag-uban kaniya tungod kay si Job, nagpabiling mapaubsanon. Wala si Job magpakita og pagreklamo, ni pagbagulbol, ni pag-question sa Dios. Tungod sa putli og uban sa mapaubsanon, mapailubon nga pagtuo ni Job, gipanalanginan pagbalik siyo, nakalabang siyo. Si Jose mga kaigsuonan usasad nga nakalabang, o Joseph diha gipakita nga nakalabang kini mga tawhana tungod sa ilang pagkamatinud-anon sa Dios mahitungod sa imoralidad. Gisulayan si Jose sa matag adlaw, pero gilikayan niya kanunay ang pagsulay. Gisulayan si Jose og makaingon gyud tang gwapa kayong babae kay asawa man sa ilang pangulo sa ilang naso. Adlaw-adlaw pag yung gitintan. Pero wala siya magpadani. Matod pa sa minsay sa Biblia diha sa Genesis 39 man siguro na nga kapitulo, nga adlaw-adlaw gitintal si Jose. Adlaw-adlaw pod siya nga milikay, mipalayo sa tentasyon. Manang gitudloan ta sa Dios nga kung dunay mga tentasyon, ayaw po duula. Ayaw duula ang mga dapit diin na ay mga tentasyon. Ilikay nato atong kaugalingon sa mga tentasyon. Usa sa mga pamaagi sa paglikay sa mga tentasyon, atong dadon ang atong kaugalingon sa balay alampuanan ug sa simbahan sa Dios atong gilagaran. Mga tao nga nakalabang sa mga pagsulay, si Job, si Jose, si Moses, si David, si Daniel, si Esther. Silang tanan nakalabang sa pagtuo. Ang hinungdan nga nung nakalabang sila, kay duna sila'y seryoso nga pagtuos Ginoo. Ikaduha, naa sila'y pagkamatinud-anon nga pag-ila o pagtipig sa mga pulong sa Dios. Matinud-anon sila, ang pulong matinud-anon, gibuhat nila ang unsay gitudlos Biblia. Mausad ang atong paningkamutan nga buhaton nato ang pamaagis Biblia. Unsa may pamaagis Biblia, aron maluwas ka sa kasuko sa Dios, sa kapungot sa Dios. Unsa may gitudlos Biblia, aron malipayon ka taliwala sa mga pagsulay. Dangop sa Dios. Duol ni Jesus. Ayaw duol sa bisyo. Kay musamot ang imong problema. Ayaw duol sa mga taong way Ginoo. Duola ang mga taong mahadlokon sa Ginoo, magpatakod ka dito. Mga hinungdan nga nung nakalabang sila, seryoso nga pagtuo sa Dios, matinud-anon sa pagsunod sa mga pulong sa Dios, o niya pagsugot kanunay sa kabubuton sa Dios, sa gusto sa Dios, o pagtuman sa tawag sa Dios.
ikaw ug ako doon na tay tawag. Ako doon ay tawag ang Dios. Pagtukod og mga simbahan, pagtudlo og mga tao aron mahimong andam sa pag-alagad sa Ginoo. Gibiyaan akong trabaho. O gipuy-an ako ang dapit diin mao'y gustos Ginoo. Mao na nga bisan na unsa ka busy, kalipay nako ang pakig-uban ninyo. Kalipay gyud nako. Kay kabalo ko nga mao ni ikalipay sa Ginoo. Og damor nga malipay ang Ginoo, damor nga atimanon tas sa Ginoo. Damor tagbuon sa Ginoo. Usas mga ikalipay gyud sa Ginoo kanang makit-an ta niya nga nagkayusa. Kanang makit-an ta niyang nagtinabangay. Mao bitaw na nga ang dasig gyud og pag mga sugo gyud sa Dios sa atoa diha kang Kristo. Paghigugmaay kamo, dili lang kay kaayuhan lang ninyo ang atimanon, kundi ilabi na sa mga buluhaton. Unang kalipay nako ang paghiguban ninyo kaysa laing bahin. Ang matag-usa nato nakatabang sa pinasahi nga pamaagi. Muna niingon si Apostol Pablo, ang mga magwawali, nagwalis mayong balita, nakatabang sila. Og ang mga giwalihan, nakatabang usab sa mga magwawali sa unsang pamaagi. Ingon si Pablo, kami nagwali og nagpugas sa mga espirituhanong binhi, nganong ikasakit man ninyo kon kami moani og mga yutan-ong bunga. Muna niingon si Apostol Pablo, kamo ang uma. Unya bless kaayo ta mga kaigsunan sa itong programang Pulong Mong Kinabuhi Ko. Kaysa mataguron og unya nga sulayan og suguon ta sa Dios. Dunay makit-an natong bunga. Dili lang mga kaigsunan dunay kinabuhing na usab, kundi dunay mga tigumanan nga gipundar nga nagpakita nga ikaw ug ako sa Dios kita gipanalanginan. Ayaw kalimot ang pamaagi aron makalabang ta sa mga pagsulay, hugot og seryoso og tinuod nga pagtuo, ug dili wad-on ang pagkamatinud-anon sa pamaagi sa Ginoo. Gusto kang panalanginan sa Dios? Tumana sa walay pagduha-duha. Kay di man gyud po kakatuman kung magduha-duha ka. Kung maminaw sad kas mga tambag sa dautan, musud pod ang pagduha-duha. Pero kung seryoso ta nga naminaw sa pulong nga nas Biblia ug mubarog ta sa pamaagi sa Biblia, kana bitang giingon nga dunay mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag. Kana mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, gidasig na sa Dios. Hatag. Sa dihang gidasig na sila sa Dios, wala na sila maglangan sa paghatag. Unsay gipakita? Dunay mga taong walay pugong-pugong sa paghatag apan nag-anam sila kadato. Dili lang sa espirituhanon, dili lang sa espiritual, financial, physical, kundi sa tanang bahin sa kinabuhi, mapa-espiritual, kalag ug lawas. Tanan package na matod pa ni Jesus. Sa pagigiingon sa Biblia, dunay mga taong nagpugong-pugong sa paghatag, nagpugong-pugong sa angay unta nilang ihatag. Unsa man ang angay unta nilang ihatag? Kanang manghalad nato sa Dios, kanang mga pulong nga, kanang mga kanang giingon sa Biblia mga kaigsunan, kanang iya sa Dios. Daghang kayo mga Kristohanon nga allergic kay ikapulo. Kay ngano man naminaw mapud sa mga taong wala sa Ginoo. Ang mga tao nga wala sa Ginoo, against yun nas pamaagi sa Ginoo. Pero sa simbahan, sultihan mo, sa simbahan mga kaigsunan, pilarak siguro ka porsyento nga nagtuman sa ikanapulo.
Ibin ako nga nagdumala nag mga pastor. Pirlara ka buok pastor nga nagtuman sa kinapulo. Kaya nga naman, naipagtuo pero naghari ang pagduda. Kumusta kaha ang imuhang pagtuo? Naghari ba ang kabuton sa Ginoo ug pagduda tungod sa mga pulong sa mga tao? Yatiman ang hukom sa Ginoo dili pinasikan sa atong pagtuo, kundi pinaagi sa atong nabuhat. Muna niingon sa Galasya, atong tan-awon mga kaigsuonan ang Galasya. Galasya kapitulo 6. Nag-ingon diha mga kaigsuonan, Galasya kapitulo 6, man siguro na ako ito nabasa. 6. Ang gingon din kinahanglan magtinabangay kamo. Ingon siya din nga Kapitulo 6, versikulo 6, ang itudluan sa Kristohano misahe angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipuga sa tao mauusab ang iyang anihon. Mao bitaw na niingon si Jesus mga kaigsuonan. Buhata ngadtos mga tao ang buot nimo nga buhaton nila diha nimo. Gusto ka nga tabangan, pagpugas o pagtabang. Gusto ka nga panalanginan, pagpugas o panalangin. Ayaw pagpugas og dautan, ayaw pagpugas og makaangin. Kay unsay imong ipugas karon, imo nang anihon. Oras sa ato nga programa alas 6:21 na sa kabuntagon. Oras na sa akong pagpanamilit diri sa atong panag-uban. Sa dili pa ko manamilit, ato pasalamatan ang Dios mga kaigsuonan sa ihang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Sa iyang pag-uban o pagpanalangin samtang kita nagpuyos kalibutan. Magampo ta o pasalamatan nato ang Dios sa mga pulog mga minsay nga atong natunggan. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom. Salamat o Dios sa kusog, kadasig, kalig-on, mga mensahe nga among naangkon ining takna. Salamat o Dios sa kabuntagon. Gikan sa mong pagbangon, hangtod Ginoo sa pagsalop sa adlaw hangtod na usab kami mga tulog unyang gabi among mabati ang imong pag-uban o pagpanalipod o pagdasig, pagtudlo kanunay sa mga pamaagi nga mosangko sa pagpanalangin o kinabuhing way katapusan. Salamat o Dios sa mga pulong nga among nadunggan na sabtan karon. Dasiga kami sa pag-share ni ini ngadto suban. Dasiga kami sa pagpaambit ngadto sa among mga kaigsuonan. Bless Ginoo kung mga kaigsuonan nga nakaro silang Pinoy-anan, nakaro silang trabahoan. I declare blessing right now in the name of Jesus nga matag-usa naas kalipay, naas kalinaw, naas katagbawan. O ang tao nga matinag naay katagbawan o Dios, dili mo hikaw sa mga butang. Sumalas imong gigo. Gisugo Ginoo sa matag-usa namo kinabuhi. Kaya ang matag-usa namo ka kinabuhi do na kay tawag. Do nay buluhaton. Nga angay namong himuon aron kami imong gantihan sa panahon nga kami mo atubang na sumana. Salamat Lord sa imong pagpanalangin, paglig-on ka namo. Nasayod kami nga ikaw nakakita sa tanang matag kasing-kasing o matag kahimtang. I declare nga ikaw magapanalangin, magaproteksyon sa matag-usa. Og usas mga ilhanan nga kami imong gipanalanginan, imo kaming gitudluan karon sa mga pamaagi aron kami dili mapakyas sa imong mga saad nga kami imong panalanginan sa tanang butang ug sa tanang bahin sa among kinabuhi. Bless Ginoo matag usa among isalig itugyan diha kanimo among kinabuhi, mo isalig diha kanimong tanan ug ang tanang mga pagdahig pagpasalamat dungog ug himaya amahan alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon, moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. O mga ira kong pasensya, ang inyong mga request o kaha inyong mga mensahe dili na ko mabasa sa pagkakaroon tungod kay oras na pod sa akong pagpangandam
para na pod sa trabaho kay doon na magyoy trabaho gyud ang matag oras sa atong kinabuhi. Karong oras na gyud sa ako ang pagpangandam alang sa among pamahaw sad og sa akong mga anak nga mo eskwela o niya paingon na sad sa akong atong trabaho sa pagtukod gyud pagpadayon sa balay alampuanan. Dalaygon ng Dios magpanalangin. Happy Friday sa tanan. Blessed Friday, I declare blessed. God bless. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ngalan mo ihalan na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na